Nakitaan og probable cause ang reklamo Gipasaka batok sa kapin 300 ka mga Sabongero sa Dakbayan sa Mandaue. Maong gisangat na ang kaso ngadto sa Korte. Bisan pa man ini, ang mga Nadakpan nawasan kay hayan, makahatagan sila kahigayunan nga mabuhian. Ano ang report ni Nico Serino? Itandi sa miaging mga adlaw, hamugaway og relax na ang itsura ni ining kapin sa 300 ka mga dinakpan nga subling gidala sa Mandaue Hall of Justice. Nag-isig kataw-anay ug maaninaw na ang mga pahiyom sa usag-usa. Sa resolution sa panel of prosecutors, nakitaan og probable cause ang reklamo nga kalapasan sa Presidential Decree 449 o cockfighting. Mao nga gi-elevate na ang maong kaso sa korte. Nabisi ang mga staff sa korte sa pagpa-fill up sa information sheet ug pagpapirma sa court order nga nagmando kanila nga mutunga sa arraignment o pagbasa sa ilang kaso kaganihang hapon. Sa kadaghan sa gikiha, nabahin sa duha ka MTCC ang mudungog sa kaso, Branch 1 ug Branch 3. Ang huwes na ang mudesisyon kung makagawas o makamulta ba ang mga dinakpan. Usa sa dinakpan ang napo katuig na nga masyador o Kristo sa buwangan nga si Belemi. Miangkon siya nga makatagam ang ilang kasinatian. Pero mo balik gyapon kasi ang trabaho kasi. Ay, Domingo na lang, Domingo, pero mulig sa iyo bisig mapusas ta. Oo. Domingo. Ya maninday ko sudan na sa giso. Samat. Nakakato na jud English. Oh, bait kayo, di malalim mo eh. Dibati ko mga kalipay, sagol sa kawawasan. Ano ka man? Dagang kayo sana, mawawata ba? Dakpan, sugal. Milanat og upat ka gabi igyutanan ang pag-istar nining kapin sa 300 ka mga tawo sa buhatan sa CIDG. Nakakita na sila og kahayag taliwa sa ilang pait nga kasinatian. Apan bitbit nila sa ilang pagawas ang mga leksyon nga ilang nakatunan. Kining pamilya sa mga nangadakpan nahuwasan sab kay hayan makagawas na sila. Leksyon na nila og unsa ka tagamtam nila sa kalisod og ang paghigda nila og ang kuan ba nga ang ilang pamilya mga igsuon naipiktuhan Ito karon nakakaon na kag tagamsa. Balik ko niya dito kay padiskuhan na lang kaka. So murag di ta tumusab. Adi na si taon siya sir. Oy ana siya di na jud guma. Hilak man gani dito sir duaon. Tagam na gyud, di na kumba usab bahal saktig bakay di na kum tambong. Kanang gingon ba nga mausap pay layog? Usab sa layog na. Na gyud. Di na gyud. Trabaho lagi at naman nun. Ngano man sir kay? Sora gining kuan. Matud sa kapulisan, dili man iligal ang buwang sa mga otorisado nga sabungan apan kinahanglan sab musubay lang gyud sa balaod. Sana matutunan din natin yung PD 449. Alamin din natin bilang mga sugarol o mananabong. Siguro alamin din natin kung ano yung pinapasok natin. Para hindi niya sasabihin na hindi natin alam. Diba? Mahirap naman yun. At least alam niyo na yung sa PD 449, Sunday and holiday lang tayo. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.